Apoy 22 ka mga barangay sa probinsya sa Sugbo na kadawat ug ginabang pinansyal gikas Kapitolyo na reports Greggy Magdadaro. Live report. Yes, personal nga gitunol ni Governor Pamela Pambare 4 ang tseke sa nagkanang opisyalis sa Barangay Luco, Probinsya, Sugbo. Isip financial assistance pagsuporta sa nagkadaiya usab nga programa o proyekto sa ilang tagstagsa ka mga komunidad. Lakip sa mga gipropose nga proyekto mo ang mga socio-cultural activity o pagpalit og mga ekipo sama sa lamisa, lingkuranan og tent. Si Kapitan Marivic Villanueva sa Barangay Sanlagan sa lungsod sa Badyan may padayag siyang pasalamat human makadawat og 250,000 pesos nga financial assistance gikan mismo ni Bari 4 sa maong kantidad 200,000 pesos ang ikatakdang gamiton pag-improbar sa water supply system sa barangay pinaagi sa pag-instalar og submersible water pump aron palig-on ang pag-agi sa tubig paingon sa mga bukirang dapit. Ang nahabiling 50,000 pesos ibubo sa ipagayong socio-cultural activity. Gibutyag ni Villanueva nga mailisa na gayod ang dugay na kayong water tank di silang barangay nga managhatag unya sa mas kasaligang water supply sa mga lagyong dapit nga naglakip sa tungaan og mga panimalay diha mismo sa duol. Sa kitubukan maabot sa 28 ka mga tsiki nga nagkatidad og 50,000 ngadto sa 250,000 ang yapod sa 22 ka barangay sa 4 ka distrito sa probinsya sa Sugbo. Upat niini gikan sa ikatulong distrito sa probinsya sa Sugbo, tagsa sa ikaupat o ikalimang distrito sa probinsya Sugbo o 16 ka barangay sa ikapitong distrito sa probinsya Sugbo ang nakadawat sa financial assistance gikan sa Office of the Governor. Sa ato mga katropa diha nga nakalubog o naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usab Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Greggy Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.